buonin ng lugar nga giingon sa akong lolo. Nga diri na ko makita ang treasure. Karon dayon. Ako na ning subayon ni papa sa akong lolo. Ako sa ni pantapos. Naunga-uga naman din niya kung gipang bula de. Kumusta na kasi lolo no? Ngayon ta si lolo. Ito, nakapahulay na kay pertintang luya sa akong lolo eh. Giango-ango naman intaw na akong lolo eh. Kami na ning taon duha diri sa among balay nabilin. Ug kung mawala si lolo, unsa naman ko? Ako na lang mabilin diri sa kalibutan. Wala na akong lolo. Oy, Bangski! Nalagay ko yung problema kay Rombro Londoy. Problema? Oh, Sa problema nimo? akong lolo Rolondoy. Luya na. Si Lolo kang ho? Oh, si lolo kang Ano yan naman? naluya sa kay gabi eh. Ako na matiktan. Di na siya mukaon. Di na siya mukaon. Di na mo kaon? Dili na. Hindi gungit ako iyang iluwa. Delikado din na si Lolo kang ho di ay. Ganun na pupuntag. Dugay kay kamata. Di na siya katindog. Dili na kay siya katindog. Patay. Nasimba ko na. Bangski. Simba ko ba mamatay na si Lolo nimo? Ikaw di makapamana sa iyang mga kabtangan di ay. Usay mong gingon? Mga kabtangan. Siyempre, basta mamatay ang tao na mo gani ipabilin sa imo ha. Kaptangan. Diyan, di na ako magdugay ha kay napag tuon. Sige. Yaw, yaw, lasinap, yaw. Kaptangan. Yaw, yaw, lasinap, yaw. Kaptangan sa ato pa. O kung mamatay si lolo, na dahil siya ikabilin sa ko ang mga kaptangan. Si lolo man ron bay. Gitawag ko ni lolo. Ato unsa na ko si lolo kay gitawag ko ni lolo. Sorry lo. Lo, gitawag lagi ko ni mo lo. Dili ba dahil na pwede tawagon ti ka? Oh. Oh, mo gani lo ngani dool dai ko karon lo. Unsa man imong gusto lo? Basin og gigutom na ka lo. Unsa man? Pukaran ka nako. Wala. Lo, diya lang ka lo ha kay magkuha kog pagkaon nimo lo. Pahawalan jud diya lo. Sus, kadi akong luloy. Magkuha sa kog pagkaon lo. Taman sa ning lugaw ni lolo. Karon ka. Karon kang tiguanga ka. Matigok na jud ka ani. Makuha na jud tanan ang mga kaptangan ni Mulo. Hotdong ko ni. Sarog dili ni mo bula-bula ba ni lolo ani. Ito na po kay ako ni hatod kang lolo. Ulo! Kanang naman ka diri lo eh. Wala ta ka nagkuno. Kuno kay sus naglisod na bakak lakaw lo. Ay, lang po. Kaluoy sa kong lolo eh. Kaluoy jud sa kong lolo eh. Kaluoy na lang jud sa kong lolo. Lo, diri lang talo, diri lang to. Ay. Diri ka lo, diri talo kay magkuha sa gubang ko di mo lo. Na mayaman diri lo kay hayag. Kada talo ha.
Pwede pagigulit ko nilo. Gulit sa lo, kabukag gulit ko na. Darlo, lingkod lo. Inay, apo, inay. Sorry, Carlo, sorry, lo. Lo, daralo, lami ka na kung kuan ni pagkaon sa mga lo. Lugaw na, lugaw. Dili ko, apo. Kaya wala na ko na mo gaon. Bisag, duwala ka kutsara lo. Amo, madi ka apo ka. Lugaw magani. Di ta halos katulod. Kutsara na inuun. Yakit ng tugulang ano. Hindi ko medyo mukha. Lo, nausa ka lo. Lo, nausa ka lo. Lo, nausa ka lo. Lo, nausa ka lo. Apo, Unsa man lo? mamatay na kayo ko, apo. Ayaw ibalik yung yuta na to sa luyo, apo. Yuta. Nayuta si Lolo sa luyo. Lo. Unsa lo? Nakayuta sa luyo. Ayaw dyan ibalik yung yuta sa luyo, apo. Yan ang di naman pwede ipabaligya ang yuta sa luyo. Kaya dili man na atuwa. Ha? Dili din na ito ano? Nasa apo, bago ko mamatay, Unsa man lo? nagoy kabilin. Ha? Kuha itong papel na sa divider sa taas, apo. Sige lo, karon na yun. Ako nga tuon lo, o kwaon ako. Diyan lang sa kalo. Divider? Lo, mapa man ni lo. Dira nakatago ako ang treasure, apo. Kana, pagitaan na. Sige lo. Karon dayon lo. Ako din pangitaon ning giingon nimo nga treasure. Murag buonin ng lugaran nga giingon sa akong lolo. Nga diri na ko makita na ang treasure. Karon dayon. Ako na ning subayon ning mapa sa akong lolo. Ano po ako dinilas? Paitan ng trabaho. Magkakutreso na kita pero dagang kitag magyan nga pagsulay. Mga masasisiguro ko. Katulad ba kayo ni? So wala usa to. Wala magibutan diri ko asa ko dapit mo agi eh. May pagsatuon na lang siguro ko. Diri. Buka silasa. Mapa. Basakan. Musot ka sa bangag. Bangag? Uy,
Kuya, ni bangagan na iluno. Alam siguro bitin diri. Di ko biyansa. Kuya, wato nga bangagay. Hadlo kayo. Nailuno. Ang giingon diri. Naado sa pinakadakong ang kahoy. Murag ba na gyud ning kahoy ni? Mo na gyud ni. Yes! Kuha na dyan ako. Tres sa akong lolo. Yes! Ari kumukubkub kay mo na gyud ni. Muna gyud ni. Yes! Muna gyud ni. Oh, kaninot ba sa sudlanan? Dato manday kayo akong lolo sa una day. Nanagid siya tinaguan day diri nga treasure. Yes! Madato na jud ko. Makapalit ako kung unsay gusto nako mapalit. Nagsuroy ko, nagsuroy. Hey, Ano giling nyo? Istorahid, nagsusuroy. Siguro kabalo ka kung unsa mga kuan sa kong lolo. Nasa treasure. Wow, treasure na. Bangski? Treasure ni. Wow! Kabalo ka? Unsa isulod ani? Malpo ko. Madato na ko ani. Wow! Basi bulawan ni. Wow! Udi diamond. Wow! May pagka, Bangski. Nakitreasure sa imong lolo. Kani nga treasure. Nakay imo ani. Kay para sa imo ha taganti kag daghang chicks. Wow! Ako. Ana. Ako mupalit ko dako kay balay. Mga mansyon nga pretindaghana. Pangarap jud ako nga makasakyan ng pog mga sports car. Wow! Na? Oh. Katoy mo ingon sa kuha. Oh, mga chicks, daghang kay mga chicks. Yes. Pila ka bok imong chicks gusto? Mga upat ka buok. Upat. Upat ka buok ha? Grabe, upat ka bok. Basi ka mo abri. Ayo, ay na bre kay para ikon ba ma-excited ka. Tama, I'm excited. Na si lolo may yung pabriha na. I'm excited go. Sige, ako di sa ko maglugay. Sige, sige. Di sa ko magdugay ha. Sige. Sige, bahala na ka ha. Sige. Ay na to, kalimti ha. Chicks, daghang kay chicks. May masas ako. Nagdiri kay na bomba. Basi na taw. Makakuha niya akong treasure, bikitan. Hindi na asa nagbuka. Ate. Igang ay. Lamian ni bomba oy. Unta tanang bomba yung ani. Muagas ra kiya ha inig-bomba nimo ka isa. And stop. Wow, amazing. Amazing kay bomba. Katul sa unang boy, katul. Ako ang engkanto diri sa Bumba. Wa siya kabalo. Uy, si Lolo! Lo, naragad ka itong imong gingon nga treasure, Lo. Nakita na yun ako, Lo. Ulo. Salamat Apo. Nakita na dyan ni mo kung ipapangita ni ko sa imo. Lo, abrihin na dayon ni Lo. Para magkabalo ko usay sulod ang imong treasure. Lo. Lo.
apo. Kita na dyan mo ang picture sa akong gigog mo. Ikaw, tiguan ka. Huwag kay klaro. Tiwasan, ikaw. Ha? Kawag tangan? Kawag tangan ko ba sa ikabilin sa iya ha? Ay si Lolo. Neda isa kay Lo! Ayaw diya kong kwan Lo! Kay mahagbong ka! Laon ba kinang hagdan nato? Gitaw mangkuni Lolo. O pa day. Kaluoy kay ay tawagon ta kalo. Unsa man Lo? Murag gigutom man si Rukalo. Unsa man? Hukaran ka nako. Ay nang doble-doble. Oh. Niwang mo na... Ha? Uy, gana mo gaon. Ikaw po. Ama ba? Kuskan gidong. Uga man no. Ay. Apo. Karon tayo Lo. Sa madalong. Okay, gusto na ko magkabalolo kung usan ni sulod ang treasure. Sugod karon. Sugod karon. Naadiri nakasulat. Ay nasa na ikabasakan. Basakan. Hinakaglabok. DJ ka ba? Okay. DJ ko ba? Salamat kayo na ka. Anak ka. Kay. Ayaw tan ko kalimti ha. Ngono din naman takakalimtan. Tigaan ang daghan 6. Kalimti ha? 6 daghan 6. Ato pala sa akong birthday papa ha? Opo. Kung lolo ay palangga kanya kung lolo. Lo. Ay sa kadali ka matay lo ha.